54 anyos nga lalaking mag-uuma sa Cagayan de Oro City ang patay. Human gipusil sa nakabangi niini tungod sa yuta. Kapulisan padayong gipangita ang sospek. Ani ang report? Patay o wala na nadala pa sa ospital ang 54 anyos nga lalaking mag-uuma sa sitio Bagayan, Barangay Tignapuluan sa Cagayan de Oro City. Human kini gipusil sa iyang dughan. Sumala sa Lumbia Police Station, nahitabo ang insidente adlong Lunes apan Martes na sila nakaadto sa lugar sa nahitabuan tungod sa kalisod sa dalan padulong sa lugar. Dugang sa otoridad nga samtang anaa sa iyang umahan ang biktima, kalit kunong giduol ang biktima sa sospek o gipusil sa dughan dayon sibat sa dili matino nga direksyon. Nakadungog yang son-in-law og buto gikan sa area sa iyang father-in-law, which is ginaga niya diretso sa pangitabo sa area. Father-in-law motong nagitan ang witness na to sir ang yung son-in-law sa atong victim. Dugang sa kapulisan, posibleng bangi sa yuta ang motibo sa krimen. Subay na sab sa testimonya sa asawa sa biktima. Daan na kuno adunay bahad sa kinabuhi ang biktima hantod na hitabo ang insidente. So nana sila'y away sir sa una pa. Pero amo pang i-check karon sir sa actually ongoing pang investigation gapon sir in follow-up operation. Karon, adunay person of interest ang kapulisan nga mao'y padayong gipangita. Ang suspect na to sir, according sa ato ang information is napano to sa Barangay Tignapuluan. Wala na gid sa kanya. Tuhan man siya sa panimalay sa ato ang mga operatiba. Wala siya dito. Actually katago pa karon pero dili pa na siya makagawas. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.